dagdag na kung dahon daw. Oh, yeah. Galing mo ah. Very good. Pagpilan yan eh. 500? Wait. Pwede 200 na. Ay, ma. 200 din. Ito, ma'am. Ha? Ito dito? Hello, good morning. Tara, ma'am. Si madam. Tagpila ni. Ma'am, 1.8 na siya, ma'am. Kana, tagpila na. Ano? Kini? Bloody Mary. Oh, tagpila na. 600. Ha? 6. Ako na ito. Okay, lain na ma'am. 5. Okay, bangyo alas ma'am, bangyo okay. Ma'am. Napakoy po na po, ma'am. Napakoy. Ano sa? Na kay silo, ma'am? Na kay silo, ma'am. Ay, na ako ito. Sino? Na kay mga aglo pa alin. Si aglo nila. Ano sa yung ani? Bloody Mary. Mga ni Bloody Mary nila? Oh, Bloody Mary. Bloody Mary. Dark Lord. Ano gyapon? Duha ka klase ko na dam, kay Dark. Ay, ma'am. Oh. 500. Bloody Mary. Imo na. Imo. Bloody Mary. Sige, last din. Kaysa ko nung tanaw sa ako dito. Agi na ako. Sige, ma'am. Wala na piso. Ayan sila. Yes. Ang dami. Naghana. Wow. Wala disabilities. Orange normal eh. Tagpila ni. Teng, pila ni yan, teng. Laagan lagi na imo. Laagan maning tindero ha ay. Na, pila daw na imo. Waman lagi si Buntis. Papamabot. Oh, 3.5. Oy, gi presyuhan niya, gipatungan niya 1.5. Nakawara mo na. Ibaga ay mo ni. Ay ila. Tagpila ni. Alin tong buwan katong surat. Ali na. Ay, pero. Imo ni? Tawag ka. Wala di sila Buntis lagi. Ano to pa? Tagpila ni. Imong pay. 5 lang. Ay, ma'am, ganata. Nay 3.5. Di pamahalan lang po ni mo taman-taman. Ano mo na yan? Mahal mo na. Ay, si Binit gani ni. Oh, ano naman ako siya. Ano, mother na. Madal na niya. Madar ko, ha? Hindi mo, 1.8 ma'am. Larag 1.5 ma'am. Ito lang, hiyo ko lang. Kani, ma'am. 3.5 na lang. Purtur mo daan ni ma'am. 4.5 lang. Ipauli lang siguro. Ayaw mo. Ayaw ko. Ah, yeah, pwede ho. Ilan man na? Mahal lagi. Ilan? 4.5 lang, 4.5. 5.8 may ikuha na mo. Ay, tag 3.5. Presyong ano, presyong kaparan mo. May... Wala mo sa unan. Bertira lang ko na sa... Nayo sa kalinit niya, hatag ni Chris niya. Sige, may bigyan na niya. May piso na niya. Pa dito sa ano, dito na sa video ay dagang yan. Oo, nalilit kayo. 1.5 ito. Hangin mo 1.2 di. Puntok sa 4 lang. Ano, 2.5. Kaya na po may kuhan ka. Di kaya niyo. 350 ra. Yun, mahal kayo. Maumay ka. Punta na ito buntis. Monstero lanyata, ma'am. Lang yata, tagpila. Pila daw niya. 300. Sige, 250 lang. Ngayon ko lang na 250. Mangil-mangil. Eh, si Quinta lang. Mura lagi ni siya. Dili suki. No? Mura dili suki. Muturing. Ano na. Tinahan na kayo. Lahat 3 na naman mo. Ay, 3 na naman. Pikas mo rin. Hapo lagi. Ano lang? Ano lang? Gamay po lang. 5 po. Oh, hatag na ni. Kani. O kato. O 4. Kana o kani. No. Madada. No. Bilot no. Sige na lagi. Di ko niya paggustuhan. Kada mukhang niyo ko ani. Di yun siya. Ano mga tihik mga? Ayaw na lang kayo mo pahiyom ra siya. Ay, kung ako picture plan. Kung ano yung buntis. Tingnan ha. Mo nang inganhi ko kay ingon siya niya di man makontak lagi.
Ano man to? Gubak din ang cellphone ko sa siya bata di gamit-gamit ya. Sura nila kung tako no? Oo. Kanima. Ay, daghang ko ginanadan. Pagkatuan ako sa kuraw. Salamat. Okay, salamat. Okay, nakapalit na pod ko. Nakuha na? Okay, let's go. Okay na ang morning nino. Kina. Okay na. Sana mag-ako dili. Kawa naman. Dahil na kayo sandugan na. Sandugan kayo. May Pati sanduba? na buwan na dami. Kalit lang ko, ma'am. Dong, kalit ang sandugan. Ayaw na lang. Sabay. Gastos pa Wala kayo sakyanan mo. Alam mo, mo kasi siya mo. Adi na lang bayaran. Ma'am, naran ba ko'y banda, ma'am? Basin gusto ko, ma'am. Banda. Kaya, kuha sa ito mga banda. Dili ko. Kay bang wali mag-okay. Ma'am, dali na. Uy, isod. Dili, mamuwak. Ay, iba sa init, kumagna. Kaya, kaya pala panahon na, no. Ulong na kakuha, niya, ulong na butuban, ana. Dili man, ma'am. Wala, Kanang kay. kanang banda. Sa usang katuig, di ron, gani mamuwak. Oy, basta lingkod, ma'am. Pero kung karaan na, ma'am, palito ni mo, ma'am, kanang mamuwag, nag-agi. Sa may nana ni Dark Lord. Oh, tanawa, ma'am. Akong banda, ma'am. Oh. Ang balito ni mo, Ayan. ma'am, kanang mga Palit ko Dark Lord nila. Sana naman ko yung aning dagan, pero... Ano mo, pakapin? Ay, tupiste, ma'am. Pakapin daw. Pakapin daw, oh. Picture tabi. Yes. Ito naman, uban order ni mo. Tiara, okay. Kung sa kung order ni mo, ma'am, palit na Ano? Lagi talaga ko picture plan. Paano nga ako dili? Uy, picture dyan. Ma'am. Basta dili, mahal. Ha? Kasi nga ni mo? BT, ma'am. Dili Ha? ako. BT. Betty? Betty siya, si Betty. Okay. Sige, ma'am. Sige. Sige, bye. Ma'am, ito po, ma'am. Madam, Oh, buwak to. Ang saon, maning taon niyo ay. Mga adik man. Nagtanaw mo sa mong YouTube? Kailan mo na mo? Ay, Tanaw, sa pagod ko. Ari, ay. Picture ni, Ari. Picture, Ari. Picture. Okay. Sige na, thank you, ma'am. Sige. Madam. Bilay last, ana. Down po. Ha? Sila? Ay. Mahala na, libol mo kayo. Ulit na, ulit na. Sila na. 1-1 na. Hala, mga na. Madam, 1,000 na. Dahil gagmay pala rin ang yan. Wala na? Hello, ay, nice man ng 1,000 nimo, pero 1,000 lagi po. Pastilan. Dam, palit yung magwari dam. Mga gwapa hasta tindira. Ala, no? Lagi. Si mamay. Masama ni gusto na akong tanan. Ma'am. Hala, di man Barato na mataban. mo, Adam. Pwede ng 400 ah. Hala, gusto ko ano, oh. Pwede na. Madam, Hala, ako hala, na hala, lang. hala, hala. 450 dam. Hala, 400 na lang na. Maganda, guys. Ah, sige ma'am, 400 ma'am. Hala ka, dami. Hala pa ma'am. Masabtan ako sa kumbana. Ulitin mo. Nahinayak na po ko. Next time na, no? Di naman kaigo dito sa among higdanan. Napuno na pagtanong. Okay, dana. Sabi na natin. Ay, ka rin madam. Ay, madam. Salamat din Kaya pa ko, ani. Next time, ha? Next time. Sige. Angay-angay. Nanay, nandiyan. Nana po lagi. Nana. Let's go. Oh, naalagi dapat.